man to si Chloe, bay. Chloe! Ay, Chloe, asa ka? Kanina rin ko ani nangita ning bata ni ba? Bantay gyud ning bata makita na ko malatos gyud na ako ba? Chloe! Agoy, asa man tong bata ato? Kanina rin ko na mo nangita ba? Chloe! Ay, ito nga bata, gilamok na gud ko ani bagay na rin ko nangita ani niya. Uy, naaram day ka dire. Ano sa ka dire? Kanina ra ko nangita nimo. Gilamok na ko pangita sa imo ha. Ma, nagdula mo gud mi dari ni Saiki, ma. No, ganina ra ko nangita sa imo ha. Naglugat na kong mata dito sa balay. Naram day ka dire. Oh, siksik kayo mong kauban, oh. Buring. Ha? Buring ka sa balay. Say, boring. Ay, manglaglam dahil boring. Dito ra sa balay dapat kayo. Mag-study ka dito. Saan naman na? Mangud kadula mi dari mo kay gahulat mi dari kay nay panghatag didto sa gate. Ay, katong nga git. Oo. Kanusa din ay siya mo hatag di ay. Uwan, taod-taod na lang. Mo di naghulat mo dire. Insan mga bata ra lugar. Oo. Aman yung mga kauban. Ay kani sila. Tora o ka na. Nagpaabot dahil mo na yung mga hatag dira. Ha? Ay, mo di ay. Kanina ra ko nagpaabot sa imuha dito. Nay panghatag di fried chicken, ma. Kana nga git? Oo. Mo di ay. Daw bi. Pwede lugay dako klo.